Gibuksan ang ika-456 founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo karong adlaw dungan sa kahiusahan sa mga kalungsuran. Subay sa kalihukan, gibuksan usab ang usa ka semana nga tabo sa Kapitolyo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gihangop ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang pagtambong sa masakop sa Junta Provincial uban ang mga mayor sa kalungsuran o component cities sa pagbukas sa ika-456 founding anniversary sa lalawigan Sugbo. Unang higayon kini sa bagong administrasyon nga magkasaulog sa founding anniversary. We are entering into a new era of leadership in the province of Cebu. Since this is my first time to experience this. Subay sa selebrasyon, gibuksan usab ang tabo sa Kapitolyo nga gisalmutan sa rekadayang LGU nga bibida sa ilang mga produkto. Dala nila ang mga kinaugalingong tatak sa lungsod gikan sa mga tanon, prutas, delicacies, lagutmon ug uban pa nga mapalit sa affordable nga presyo. I am so amazed and I am so happy and I'm so delighted that most of the mayors are here and also the exhibitors. There are 50 exhibitors, only one ang wala ka-join. Mula na't og usa ka buwan ang kasaulugan sa founding anniversary, apil sa sentro ang Caravan of Health Services sa madapit sa lalawigan sa Sugbo. We're trying to get all the hospitals and the doctors comfortable with the system, and then amo lang sa admissions magud our stopgap solutions. Minsyas nag-apas pa ta ba mo ni mandaghan sa ganan mo tabang sa atua. So hopefully we do this on a more regular basis ang with how the frequency of it amo pa nang gitrabaho. Kauban si Clover Lumayak o si Alan Domingo. Balitang Bisdak.